Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 10 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 17 bersikulo 11 ngadto sa 19. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea. Samtang nagpaingon pa siya sa usa ka balangay, gisugat siya og napulo ka sanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit, "Jesus, magtutudlo, kaluy iintawon kami." Nakita sila ni Jesus og giingnan, "Lakaw og pahiling kamo sa mga pari." Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila sa pagkakita nga naayo na siya, mibalik og nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Sa Marianhon kadtong tawhana, unya miingon si Jesus, "Dili ba napulo man katawo ang naayo? Hae naman ang siyam. Nganong kiniramang langyaw ang mibalik aron pagpasalamat?" Unya miingon kaniya si Jesus, "Tindog og lakaw, ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.